Bay, natakoy pangutanan ninyo, bay. Naglibog lagi ko, bay, og unsay sagol sa binignit. Ha? Malibog ka? Ang problema, sayon na na, bay. Gandang ginaisagol, bay. Isudog kayo ning, wate alam aning pagluto sa binignit. Ingon sila. Ang binignit ko no, sagulan ko no og kapayas. Naglibog jud ko ay kay sugad-sugad. Sa akong pagkatao, wa jud ko katisting og luto og binignit. Di na magkakita ng kapaya sagol, bay. Ingon man to ang katong silingan na mo nga Kapayas kapayas di ko na no. biniglit, bay. Nagkisa guro nagsa kapayas. Di, sardinas guro na, bay. Dili gina biniglit guro, bay. Basin tingali. O ba? Hay mayog, magamutay na lang ta. Happy di ba yung Birisanto? Nya, unsa man yung dalon? Naisip mo ba ang naisip ko, Biwan? Yes, Bito. Unsa may imong nahununaan nga iamot nila? Ah, sakto. Kamay ko, abay. Asta po ko, bay. Kamasan ko kuwasan, bay. Ha? Kamunduha, kamay? Na, sa kung nahuna sa diba, kamay sa dakuha nya. Daga na kayong kamay. Di ba ka ta, dibitison ana? Huy, nito. Usay mo dadon? Nito. Huy, nito. Huy, usa man? Usay mo dadon? Dadon na. Kuan god. Usa man? Parte sa binignit ba? Magbinignit ta. Ang sabot mo di ay? Oh, usay mo dadon? Ko lang ko bi kining ko lang kamay lang ko ah. Mari madali sa bulsa kamay ra ko ah. Ha? Kamay? Upat na tagabog magdag kamay. Tamis na kayo. Na. Unsa kilabas ning atong binignit? Na, Puro rang kamay. sakto giging uwi. Kamay lang gihapon, bay. Ako kamay sa nagkuha, bay. Dili ka linugaw ang labas ana? Ako sakto giyo. Lugaw ginabay. Na, problema kita na, bay. Ikaw pa ring islaw. Unsa ba imong dalon diha? Basig kamay na po na. Ako? Unsa kitoy gisabutan ninyo? Binignit? Isa ba? Naglibog ko ni binignita ba? Ang gidalo ni pare itsoy. Kamay. Imo hapon, kamay. Na, ang ilapong idoy og nito, puros kamay. Na. Naunsa? Aw, ug mao magilang style. Magpalahi ko. Bugas ako ah. Bugas ni imo, day, bay. Ha? Bugas imo ha? Oh, magbinignita nya bugas imo ha. Naunsa gutaw na? Ni. Naaday binignit nga bugas ra gamay bay. Dili man ta magbinignit. Magtinughong ra man ta. Naunsa day mo? Ni butangi. What?